Usa sa labing hulagwayon og madasigon nga tribo sa Sinulog Festival 2026 mo ang tribo Masadyaon gikan sa Toledo City, Cebu. Kini nagdala sa espiritu sa kalipay, pagtuo ug panagkahiusa pinaagi sa sayaw, musika ug makalingaw nga pasundayag sa kultura. Sa labing unang higayon, naangko niini ang kadaugan sa free interpretation category. Atong sayron ang dugang detalye gikan kay ka-partner Eileen Navarro. Masadyaon, ang maong pulong nagpasabot og malipayon. Sa ilang presentasyon, makita ang colorful nga mga kasuotan, dinamikong lihok og tradisyonal og modernong ritmo nga naglarawan sa kasaysayan og kultura sa Sugbo. Sa Sinulog Grand Parade sa Cebu City Sports Center ni adtong Enero 18, nakabot sa tribo Masadyaon ang unang pwesto sa Ritual Showdown Free Interpretation category. Kung unsay ilang sikretong gihimo, gisaysay kini mismo sa ilang talented nga choreographer nga si Christian Tondag. First of all, among gibuhat is street dance styles. Different siya sa mga nakita na nato through the past years sa Sinulog. So, kayo sa tanong at trendsetter sa Judan Toledo. So, inline sa dana, ang i-training sa namo sa ilaha kay mo solely focus sa Jud sa pagbuhat og tarong sa kaning mga street dance styles. Kaya daghang tag street dance styles. We have locking, walking, Afro, dancehall, kana sila to name a few. So, sa moa, ang major focus na mo is ang hangin o ang core kay kung street dance manggod kay need jud siya energy nga gikan jud sa lawas ba. Second pod kay is ang hangin or ang endurance nila as dancers kay unlike sa mga previous nga mga sinulog nga mga dancers kanimo jud siya kay mo siya kanang straight jud siya nga dapat maintain jud imong energy sa ka hugyaw sa sayaw gani. So, muna among duha jud ka main nga focus sa jud. Giila sa mga hurado ang ilang makahuluganon nga performance nga nagdala og mensahe sa panaghiusa, paglaom ug espiritual nga pagpuyo. Ilang konsepto nagiusa sa hip-hop, kontemporaryong sayaw ug dramatikong istorya. Usa ka risgo nga napamatud ang epektibo. Ilabi na kay wala gyud gikalimtan ang pagbaton og disiplina sa ilang grupo. First jud is discipline. Like sa all throughout sa ilang Sinulog performance dapat na jud ang discipline. Especially nga street dance styles na sa rules ang kada culture sa street dance styles nga dapat buhaton like ang execution, ang everything jud. So mo na discipline jud ang una. Dunay 18 ka mga contingents ang nagtigi alang sa free interpretation. Apan ning labaw gayod ang tribo Masadyaon nga nakakuha og mga titulo sa kadaugan. Diin gikalipay kini mismo ni Toledo City Mayor Joy Perales. Practice lang dan amazing. Pag dito na sa stage superb and very kanang hype niya. Ipay kay ko. Super happy for the for the dancers and the team tribo Masadyaon. Ang mga awards nga nakuha sa tribo Masadyaon mao ang Best in Costume, Best in Musicality o Best in Street Dancing Free Interpretation category. Pagbalik sa Toledo City, mainiton ang pagdawat sa komunidad sa tribo Masadyaon. Ang ilang lokal nga pasundayag nagpasiugda sa kasaysayan sa lungsod gikan sa kinabuhi sa baybayon ug kabukiran hangtod sa paningkamot ug panaghiusa sa mga katawhan. Kadaghanan sa mga miyembro sa tribo Masadyaon, mga batan-on, nagpamatuod nga ang kultura ug tradisyon sa Sinulog padayon nga ginapasa sa bag-ong henerasyon. Pinaagi sa disiplina, sa ensayo ug dedikasyon sa pasundayag, ilang gipakita nga ang Sinulog usa ka tulay tali sa kagahapon ug kaugmaon. Gani kining usa ka performer bisag taas na ang pangidaron kumpara sa mga batan-ong performers, positibo lang gihapon siya nga mahuman ang maong challenge. Dili hadlang og unsa ang imong edad bisag mga bata pa na imong mga kuyog basta naalang kay commitment sa usa ka para sa grupo rasad. Sumaka niya, dako ang iyang pasalamat sa suporta sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Toledo sa pagpanguna ni Mayor Joy Perales. Sa suporta jud ni Mayor Joy wala jud kay laing mastorya gikan pa namo sa una pa wala jud dili ganiya pakyason tanan ihatag unsay mga yango-ngo gamay na mong yango-ngo bisag sa mga t-shirt example lang ang mga t-shirt suportaran jud mi ana-ana tatanan kaon walay mapasmo jud tanan. Ang kadaugan sa tribo Masadyaon sa Sinulog 2026 dili lang usa ka titulo, kundi simbolo sa tinuod nga pagpasigarbo sa kultura sa Toledo City ug sa kusog nga pagtuo sa mga Sugbuanon.
Suma ni Mayor Joy Perales na ang kunilang kadaugan dili tungod niya kundi sa panagiusa sa mga Toledonhon. Not only me, because in Toledo it is not I but we. It's because of the support of the Vice Mayor, our Vice Mayor Jay Sige, and the City Council. Mga una very supportive. So tanan ng proposals nato ilang i-approve, and also magkakita karon na ang department heads. Full support yun na sila when it comes to programs sa local government unit of Toledo. Gisaysay ni Mayor Joy Perales ubos sa iyang liderato, iyang suportahan ang mga programa nga pangkabatan-unan. Ako as a mother of 4, kaya karon as a mother of the whole 38 barangays sa 220,000 Toledonhons, makita man gud nako nga nay daghang potential sa mga kabatan-unan diri sa Toledo, not only sa culture arts, not only sa culture and the arts, but also sa sports tanan. So that's why I have to support these kids. Unsa ilang passion naarag yun. Sa mataglakang sa sayaw o pitik sa tambol, ang tribo Masadyaon nagpadayon sa pagpasiga sa kalag sa sinulog. Malipayon, masadyaon o matinud-anon sa pagtuo. Alang sa Dios og mahal natong Pilipinas, Aileen Navarro, SMNI News.